Marites, oh. Kanino ba? Wadong. Ano ba? Kaduha, diri kilit. Sige, kanta nas Marites, oh. Panindutan na to. Napay dugo-dugo dito. What will I do when all this time? Ayaw, di ko ba na ba? Di. Ayun, pero Okay, ko sa Darlene daw. Darlene, sila Lisa, Ever. Aron. Atay, mabayran tas manduwang. Oy, mabayran tas manduwang. Ay, sus! Halimat mo gana. Ayo, anak, kayo mabayran ka anak. Pisti animal. Pisti animal pa. Hawakan ko dito si Chris. Abi naman. Dali na. Dali na. Ayaw mo daw, wala daw. Ayaw na. Pisti! Nindot yun na. Sa isipan ko, ikaw ang siyang kumukulo. Di mo lang alam
Wala gi-live ko. Kalay ipis. Wala mo nag-live niya, good. Hoy, Mga nag-live niya. gilay mo na dong. Dong. Hoy, Hindi na, dong. Ito Upaw. singot eh. ha? Gilay mo hadlok. Si Manlulok ko. Si Manlulok ko. Loko ko no. Ikaw na. Ikaw be. Di mo kumuha na, kantahan. Gilay. Si Amay ano ay. Gilay mo to. Wala, oy. Di ba imo siya? Ano naman ikaw gilay, be? Hadlok mo. Okay, ano kayo? Oh, okay, Jun kayo. Ha? Uy, masig igutom na si Junji. Krisya. Bakit ah? Nainang gutom mo na ako. Okay, man. Iting. Ate Kay! 2, Tungan na, nakbe, please, nakbe. Asa flash day? Uy, 5, 2, 3. Yang Miss Brules. Asa, no? Nanay ni like, day. Kabaw ka, silingan ni mo. Isakan. Hali ko na. Krisya, ni like. Hali ba? Oh. 3, Kabaw ka, ani? 3, Kani ba? Di mo gumikon kay ani? Kuan na ba? Pakitang kuan dagod, pakitang gilas. hello my friends. Wow, ana. Isa ka oy. Kunana niya day. Kabaw ka, muli na ta, oy. Apel ba? Kunana niya day. It's time, you gotta live. I can say that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling. The one that know you're wrong before is my time. They say that heart is the heart is wrong. And the tears are only way to make the love grow. With my love for you could never cross the Speak before I hungry your soul. That's the way that happened every time before. And the air did not shine anymore. Sky time before it's time again, you gotta learn me. I can see the far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling. And you want me look before it's right up. Wala. Ayaw do. Alam mo pa. Wala gi-live eh. Wa nag-live day. Masuko ng mga silingan. Wa silingan mo mga gwapa kay tabiri. Uwang mali si Kwan, si Silin mo. Gilay mo? Wala na nag-live lagi. Naisilinga to mag-like pero kontra sa buot. Sina na bawo na magkarang bayhan na. Oy, bawo gani. Day. Ha? Balik ka na kita na bro to. May na mga babae day. 2694. Palago to na to na. Wala ka ila des mong bayaw. 2, Dato. Oh, dato gani palago to nga na to. 6, Palago to na smile na to ba wala may problema. Nine. Problema sa. 4, Alo. 8, Oh, okay na uli na me. Dra, bitag Dili ang kita puso. kusulasan ni Day. Dali, smile. Wala na uli, wala na. Bukasan ko lang po.
Okay kayo! Ang lumpay ng puso ko ay sarap mabuhay sa piling ko. Sino piling ko? Kaya ko makasiping hanggang matapos ang awit ko. No, di. Ayaw ba, ayaw. Ato. Yeah, wala. Day, uli na day, kaya mo na dayungan si Amay. Uli. Ayaw yung ba? Ayaw yung. Ayaw. Ayaw yung, kakaw ng Amay yung. Hawa. Ay, grabe, ayaw tama. Hindi lagi boy. Ayaw yung, ayaw dayong. Bebe. Kana gunit. Uy, wala may kanta diha. Heaven. Hoy, I don't know. Heaven. Kasi number 7. Balik. Total. Uy, sadyo. Miss Flores, kuno lagi. Miss Flores, sadyo. Masumbok. Pero sumbok ko, Miss Flores, kuno. Miss Flores, kuno. Win, alam, Win. Adi ay. Win. Uy, naman. Naman, win dia. Uy, uli na tarong ni. Aminaw ba? 5 ba ay? May. Namay, no? Ano man? Mga noodles ha. Miss Flores. Awan mo, ang bulutan mo. Alay ora ng noodles ha. Buti hala nga. May basig. Nasuko na ka Ha? Murag wa jud ka tila ato no. Wala. Ang ramyon no. Ito ko na lang hala nga. Taka malakas halang uy. Dai, di ba? Ang aus-ausan mo ko. Ko na daan. 2 6 Animal. Mangulo. 8 Anang saan ba? Miss Flores. Di ba mangulo ka lang? Usa mangulo oy. Ate Gilbering. 2 Ang tigil. 2
2. Ano ng biring, mukha mo ng Miss biring. Flawless. Five. Mulugan eh, muluag na. Mulugak ng biring. O, bitaw. Murag ko ano ka na una. Ako wala gid. Ako wala gid siring din. Zero. Uy, di wala na mo sa ero. Miss Flawless. Uy. May pwedeng hiro. Kaya na yung Ako hila. 6. Miss Flawless. Si ako. Eight. Kuya sa imuha. Uy. 5. Uy. Uy, paminawa uya sa Pagta ko na iamay, Miss Flawless ko na. Pagta Miss Flawless. Miss, Anak sa aim. amo na Miss hubukon. Flawless. Yung bana, wala man ang agad kahit ano. Iya ba nalikon? Boss la pala ko siya mo ana jud ko no bisan sa niya. Tabangan dito to pagay. May! Ako pagkahi atong may kay basta ka mo gahi. O, kasay mo ba? Miss Flawless mo kay. Inom mo. Ano ko? Kamay! Wala mo bata pa gani. Ay, ano din na ang Sira ka may ang gris. Grasya mo. Ano ba alam mo? Oo. Grasya. Ano yung gano'n? Iyo ba? Tama kayo, kanang Miss Flawless ba? Aray! Amay! Kasi Miss Flawless ba? Sulti lang ka mo ni. Uy. Napautan na. Je, mo muli namin je. Ikaw sa noodles eh. Ano pa yan mutos gani? Tignan lang, may Miss Flawless. Amo kita. Miss Flawless na Uy, rin. nice lingan mo. May paredes yung barang di na mo gahi. Ala! Uy, nice lingan. Ubore gahi ani.